Kasi guba na yung motor. Uy, Ana. ay guba siya. Guba. Ay wala siya gasolina. Hindi, Uy, ano. Uy, kawaton ko ng tanaan. sabi kayo, susi kasi kawaton niyo. Kana kay QR code. Mo to bitag daw next week buang nga kayo, wa kay QR code. Ano sa QR code? QR code baka to yung barcode na i-scan na lang gani siya sa mga ano, sa mga terminal, sa mga malls. Di nakakasulod. Ay karon ginaingon nila karon nga kanang murag kailangan daw ing ana para makasulod-sulod ka sa mga Oo. lugar. Kabantay ka sa mga post Facebook ron puro QR code. Ang lahi ang QR code sa Digos, lahi pud sa Davao, pero kailangan tamo kuha sa Davao kay nag-adto bitag Davao. Yung saon man anak ko. Kana ko tabangan tika. Kuno? Isa Over na yung tabang ba? Wow, friend man tanong so. Dili uy tanang. Kita ra man Ay basi yung ako na lang friend si Kuan, naman ko friend. Ako ni bahala, mahal kina ila dito ko tinag 350 na sa ko barato ra. Dili di mo ha. 150 ra. Lagi. Tarong ba? Basta Pero maayong ka. Kuan man ko legit man jud kaya na. Nabuon nakakuha kay ko Bitaw mo legit. di kita man ako sa Facebook kan mga ano-ano sila. Oh, di ba nagsend sa picture sa My Day. Nagana sila. Bawal man daw na Passport. my day. Bawal i-My Day pero kung gusto nimo i-My Day tabuni lang tong murag miss Barcode ana murag ana Kada nas balay. Tarong ba? Lami ang lights dito picturean ti kada. Mm. Nagdala ba kay kadagkuan ID? Una andiri andiri. Mga Sige PSA sige. naka. Uy, kompleto ko. Uy, Ayun pa rin nun sa motor sana. na sige. How do you win? Dili na. Kulay pa ato ba? Usa man. Si Jessica day. Nung sa kan pudal siya. Di wa kabalo eh. Sabi. Sakpan man. Usa sa Nagdulog-dulog ba silang duming? ito Diyos ko si Duming nga. Pag-abot ni Jonathan Bayo. Niambak si Jessica sa boarding house. Sa Niambak. bintana. Sa bintana. Diyos ko. Buang ka ni si Jessica na. Pagkauma, nagsiga ang mata ko. Jessica, nang sa day ka? Siya tayo ina ko ano sa Kung kubana. ba kayo sa gabi. Alangan! May ganing wala ni nagbago na jutaan na. Di na po ano. Di man sa ano, pero di lang dyan pasakop. Adi po ko datilawan na po ko tanong kuan silingan. Okay na uy. Pikas barangay na pag ko. Zone 2 ba? Na uy pagduli ka. Tara. Kuha yung mga ID. Ay, tama di. Documents. Dala na yung motor dito. Sige. Usahan lang. Ha? Sige. Pagkain na lang sa balik. Ha? Dito kasi yung balik. Tara. Ano kasi yung balay? Kasi yun na lang. Balay na lang? Okay, kailangan ng mga documents. Ah, sige. Dali, day. Pas, sulod. Nagkaon na ka, day? Bilang kung chineso, okay ra? Ibiring, ay, unya, lahi Paris, anak. Isa sa Isa. Asa may ang kuan, mga documents. Ay, nakoy passport. O ipaggawas daan. Ipaggawas. 150 ra, jud bitaw ni. Pagkarong ba? Sige. Bibidyoante ka. Dili. Dili kay hayag. Unsa ka man ni, ana, sa man? Dili ka ng door sa lang. Tanggal po ng helmet mo rin Ay, kagamaw. Mong, asan ni? Nagapa ni mo rin eh. Ikaw. Murag ko ng sinaunang tao doon. Ana, very good. Kuan ka ng Unsa pa? mga negosyo. Kuan. Ay, saba ka. Ano mo gud ka rin diri? Sino negosyo mo rin? Online selling? Baking. Baking ka na. Kasi may proof na nag-bake ka. Ay, naan diri. Picture na to. Kailangan jud ay picturean? Picture na, so ka lang. Sige. Dali, paspas niyo dahil. Paspas niyo, gihangak ko. Ka na, pwede na. Picture ta. Naman, Daji. Pets, mga pets. Ay, pets. Kailangan di ay. Okay, tawa sa Facebook mo, tanang ganyan yung names yung pets, di ba? Ay, oo. Anak ko ng QR. Na, Ay, goldfish. goldfish ka na. Sige. Unsa ka man ako na Ito yung picture doon sa goldfish. Higda na lang. Ayan, with goldfish. Kuan, kanang yung mga achievements. Ay, sa una nakapil. Kada ako boxing. Kato. Boxing. Naka-trophy? Naan. Kana. Kana. Sure na ni? Boxing na? Tarong girap ba? Ang boxing. Mga babae no. Mga bayot man. Panther. Ang gapo ni mo. Sa Ano kuan, ba? Miss Gay. Ay, saba. Unsa man? Oo, maguto. Ma-issue maguto ang miski sa una. Ay, okay, basta naman kay trophy. Di palit di mo no. Kay kailan mo na kung tulo ka judge. Gagaw na Kato pwede na to. Di ba na may balaan? Tarong ba? O kato isa ka trophy katong dako mo to. Sige. Kana. Dali, kakuti man di ang QR code. Kuti lagi ka aging mo bitaw ako na nahimo. 150. Okay ra po dahil. Kasi sa mga to ko dito niya, magdadala pa ko ano. mo bitaw. Dalon mo tanan ng trophy dito. Sena ko try na ko siya.
Ay, di na di 150 wang. Anong pilan di ay? Hapit na mo i-implement. Mga 2 days na lang. Ah, Nagmahal. ay mahal siya. Oo. Pila na lang? 850. 850 naman. Itubok 700. 700 dayon. Bayarin na lang ni. Isayang ko yung mga picture na send na ba na po dito silang email. 750. 850. 850. Oo. Kadali lang ha. At least makasunod na kagdabaw-dabaw. Kabalibay ka na ba yung mga negosyo dito, di ba? Nga mag-soul searching pa juga. Ano, post ako Bi kung tinuod na ba nga nag-850. Ayun na! Dili kasulod ron sa ning ako rin makasulod. Bisik, punta na lang ko kay basin di. Ay, naligbuang. Wala Wala na na lang. 850 diri o nakabutang. Ay, ano na lang. Saan man yun? Wala kay kwarta dira. Para man nasa 1,000. Siguro mo yun. Tubuan na ako unyag 500. Huwag kwarta ron. Kailangan ba isend ni ron sa 7-Eleven ang kwarta? Di, wala pa mong kwarta diri. Para man na lang ko. Bayarin na lang ko sa ano? Sa Sa sweldo nimo. sweldo. Ako'y didak. Ambi na lang yung ATM. Ah, sige, sige. Ambi mo ATM. Ako na lang didak sa mga ATM. Ah, sige, sige. Na, gani, na mo rin yung bag mo na yung ba? Sige. Ambi be. Day, dira day. Oh, Dira day. Say code ani ako ba mo withdraw? Kuan. 001122. Sige, sige. Oo, Ano sa sweldo ninyo ani? Unya hapon. Oo, hunya nga po na ko ni ka. Kuan, uy, basig. Na, ako sweldo, tanan din, sweldo na ako na dira, basig kuan. Dili oy, ang QR code mo send na siya mga ugma. Ugma. O kailangan mo nag-processing mo guna kay pila ka buktao sa Davao, milyon. Napay mga outside Davao, Ay, di pila ka pa. milyon. Pito salamat kay Hapin. Mo maghang ang QR code kay dagan king tao. At least pa din ako maglisod ba. Ang ako na ba ko kapit sa taas no. Sige, sige. Sige. Uy, lain ba ato ha kay kanang mag ano sa code di kay mag prayer meeting daw mi ha. Inyong ning balay, ako dapat magawas. Dili sa simbahan man mi. Asa ba yung gawas? Ay, dili na lang ka, bantay na lang. Kasi ganahan ka dili. Gawas ako, manglapap ako. Sige, sige. Kabubot ang Facebook daw ako dagag ano. Oh, kagwapo ba sa wallpaper diri? Hala. Ay, mag-post day ko sa QR code kung tinuod ba kay para sinailad lang ko sa mga tao ba. Guys, tinuod ba nga naay bayad ang QR code tapos mag-selfie sa mga achievement o imong pets. Naba reply. Dapat. Ina na nag-reply. Wala man inday sa lumi nganong magbayad man ka nga libre raman mag-adto lang ka dire nga link. Agoy mangtas kang mindaha ka ha karon ka iPhone is disabled hala nga naman ni. Hoy, Ay, Salome. ito sa lumi. Dalisa, dayon. Uy, kumusta kung ATM? Nakuha na nako ang bayad. Asa mang sukli? Nasa balay. May ATM na karon. Kasi sukli na. 900 ra ba nimong sweldo? Na 50 man ako gikuha. 50 na lang ang sulod. Maintaining balance na maintaining balance. Ha? Pila gikuha nimo? 850. Ho, nangunang nga makag-50. Okay, itong sabot, di ba? Sa QR code. Nung sa mga karintanin ko. QR code. Unsa ganin ang QR code para? Kung makasulod og Davao ba? Sa karintanin, ganun na rata buntag. Ya, pila ikuan, pila ganito, pila ito ikuan, bayad. 850. Kuyawan nimo no? Nag-post ko sa Facebook, walay bayad ba? Walay bayad. May pabayad na ko nimo. Walay bayad kung ikaw. Na ako may ni asikaso, di na pabayad ko. Anak ka gana una 150. Yan itubo nag 700. Dito pa naman ko gihanga ko, layo kayong balay. Wala na freeze kalibutan ron, ako na yung nagkuan. Kuyawan nimo Mindanao. Wag yapon day ka nagbago. Tanang-tanang trabaho na to, dapat na ikapalit bayad. O dili free ron Wala ba tanan. wala ba ako nag-offer over sa ikaw ba nag-offer over sa kuha. Kung ano ni gopog ka, tanga pong ka. Si tanga alangan kailangan man na. Wala na, nakuha na, gasto na ako. Gipaitan na ako kabayanas ang 50. Ang binang sa kuha na, ang binang. Ibu na to niro sige. Sige, gisiun ko tayong QR code. Di na ba'y kakakuha balik? Wala kay labot, mag-ilis kong pangalan. Kung ano. Ang binang kabayanan, ang binang kabayanan sa kuha. Akuan. Sige, pasukin ka. Sige. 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 Na. Balik na David. Ilag. Pila bait ni mo ani?
I-50. Tagol 50 ra na, piki oh, tanawa. Asa 50? Awa. Nganong K man ang una na? At kabayanas. Oh, nganong K man na? Nailag. Anak mo bumato. Mayran yung buang ka. Ihuli ha, ihuli ha, ihuli. Sa uli na nagay, imo ning kabayanas oh. Kung wala mo nagbag uno. Mabis, Wala mo katigag-scam. nalipay na gani ko nga wala na sa ising diri kay wala na kay mga biktima. Nanagay ang QR code dito oh. Nana. Tarong ba? Nana dito. Isa na lang ako si messenger mo. Pwede man cellphone i-scan. Ato, balik ko sa balay ton Nana, patanaw ko. isa lang ako messenger. Patanaw ko. Ay, na ito balay. Patanaw ko. Isa na ako messenger. Karon na patanaw ko, patanaw ko. Buwan, isa yung ginang messenger no. Ano kailangan pa mag-messenger ha? Pwede lagay sa cellphone yung QR code, di na pwede i-print. Pwede ra sa Patanaw gani ko kay basig lahit nang naong nga dito. Sus name mo nag-flash pa ta diri oh. Ami na, dali. Sige na, huli na dito eh. Mura matagi friend. Ibitaw ha. Bantay jud. Sinugod na ko ninyong balay. Ay, sinuga. Puro man na hollow blocks. Kabayanas jud eh. Ano pala ng mata di?